sugod. Hello guys, di ay mo shout out guys. Oh, si Marininit. Oh. Sultonis. Shout ko sa sugod, sa mga Sultonis family ni Manding Koreng, nila ni Vilma. Yeah. Sa tanan na lang ang mga Sultonis sa sugod. Ang nagpa-sit out, Nanette, Sultonis. Okay, pananaan mo Hello. guys ha. Nya kana ang sundi mi ninyo. So, bye-bye guys. Day, kumusta naman? Hindi bibit. Gimingaw na kaayo si mama nimo. Na bet, namukas na bet. Oh, mingaw kay mama nimo day, nawa naghilak lang hinuon day. Ya sila dire. Grabe kuging mama nimo. Dapat yan hina, magakos na nato. Ya, gimingaw ra imong mga igsuon. Si Marininit, si Marininya. Kada nato na kuno matagwan siya. Pagkita ng ya karon. Bakit tikila na katuig. Sobra gyud day, miss na miss jud nimo imong mga igsuon ug imong especially imong mama. Busta naman mo diha pamilya, amos GP, anto mga bata. Sa mo pati mao diri day. Kumusta naman mo tanan diha? Wa magyan mo pati mao na unya, wa man sad mikasuitog asa mo dapita. Kaluoy sad. Sige lang. Kontak-kontak lang mo day. Di aman sa Chico an Agustin. Okay. Mingaw baya sa usa ka inahan ug sa mga igsuon. Ano day? Mga pamilya, katag kayo.